Giabsuelto sa Korte Suprema ang kasong graft ni former Butuan City Mayor John Amante. Human gi-reverse ang desisyon sa Sandigang Bayan ni adtong tuig 2022 nga nagsilot unta kaniya og unom hangtod sa napulo ka tuig nga pagkabilanggo may kalabutan sa kontrobersyal nga PET scan case. Sa pinakabag-ong ruling sa Korte Suprema, giila nga walay igo og ligong basihan ang kaso bato kang Dr. Amante. Hinungdan nga giabsuelto ang iyang kaso. Ang maong desisyon giila isip dakong kadaugan dili lamang kang Dr. Amante kundi apil usab sa iyahang legal team nga nagpakita og lig-on og matinud-anong depensa sa dugay na nga prosesos kaso. Ang ayan masayran nga si Attorney Frolan Montero, ang legal defense lawyer ni former Butuan Mayor Ferdinand Amante. Mga katrupa, extra energy ba sa panglawas ang imong gikinahanglan? Mag-premium D3 ka na. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, Junje Lebrias, XFM News.